Ya. Dia si Buwag may pagkabot. Helwan jijil naghakot. Kami dumating guys, galing doon. Naghakot sila kahoy guys kanina ah. Nabuhat namin yung kahoy galing doon guys. Dito ni sa juta ni Nonoy. Isang mga lubi nga. At maunig natumba sa Bagjuwag. Oh. Ah, gigabas. Kay para ni sa mga manukan ni Auntie Mer. Nagtukod siya og kuan na tubay para sa mga manok. Yeah. Tapos na guys. Balik na kami doon. Daghan bang hakot nun? Marami pang Daghan ba long? hakotin namin. Tiyaw. Ano naghana din dito mong gigabas? Walang piraso pa eh. Ito ba yung nabilin tulo? Uno. Ha? Uno. Walo? Tambal. Kalabo na. Hmm. Tambal. Bumo ka? Ano ito? Dito? Kuha sila nang balik, maghakot og kahoy silang muwag, Indian. O naghakot na pud sila o na ma. Marin daw. Gamit nila pin sa saging. Mo ni saging. Long daghanap pamli kahoy adto no? Wala di mo bieto. Kulang ko na. Na ba long mga pila pagkahakotan to long? Isa. Tukol. Isa kahakotan? Daghanang kahoy oy. Murag 2/3 na to tingali tanan. 2/3 na to. Gikan ni sila naghakot ikaduha. Kapila na ning hakot og. Wala. Murag katulunan yung hakot lang. Paupat. Ambing long. Long bugat mana long. Dayong mo, dayong. Di ba lisod lukduhon long? Long dangog ra ba? Isibag pa tanga long, kuwang pa. Kuha pa matanga long. Sibag pa dyan long. Di ba nawin murag kiwag ra isib long. Isibag pa sa tanga. Nasubraan ra. Kana long, isibog pa? Basig kuwang pa long. Pilit lang, bakdutan. Aja gua disuk kira. Mata mo rin dai. Wah, pang bata. Okay na. Eh, daghan pa mong balik-balik ang naghakot. Mapil pagkalang bundoy. Kaya ni mo lang. Bugat manalong. Gatlong. Amping lang. Maway na sila kay humanag ilang trabaho gikan si babaw nagtanom sila saging diyan nang lampas adto. Nanghakot sila kahoy. Kaning mga saging ani istundan. Ini nih atundan nih. Si alang mukoy. Alang mukoy.
Wow, pantaw di ay ni ante. Day, para pantaw. Wow, linduta. Day, linduta ka ajo. Along patubila sana kay wala na gasolina. Dapat si along kinit. Ani, kani himo agpantaw ng atubang. Dapat si agaw. Insakto din pong aras agaw. Silong Angel. Kigstick si Ruan. Uyag saging na lata. Si Erwin. Long, para pantaw dahil ni Long. Para pantaw na. Long. Okay ka ajo para pantaw na. Wala problema magkahoy. It was really cussing enough. Di sila. Siya, gadadong sila sa agaw. Naman kuya. Sekolah. Okay. Agsaging na lata. Agkay, agsaging Long. Bugata di daerah Long kaya orang kadako. Grabing makea. Dapat si wuwag. Butang pa sa kuwan pa. Nay mga disposable. Ay, ang battery sa Cross Multicab. Ay, naaman pa'y reserva. Pahuay na sila. Guys. Anihapon na sila. Gipanggutom yung taon niya sila. Kaya ang pangarsa. Diya, nangarsa kahoy. Nangalampag saging. Dapat sila namanday. Along mo kay. Manihapon sa along. Nihapon. Mga bata, maglaag man din eh. Kanang na sika o Jennifer. Asa din yung bay? Tres. Maglaag din eh. Kanang anak ni Alok, ng Marina. Agaw pa nga na eh. 11 years old pa. Okay guys. Manihapon na sila. Anja. Ngundang na. Muli na po sila sila. Ato pang-panglaw? Laju-laju pa po sila gulian kaya tus kugtong. Mage. Diya pang pa. Okay guys, mara to. Bye guys. Dagang salamat.